dapit ti. Asa gani dapit no? Dili to dapit ba? Mga tanat Di sa pwede nang manginanak siya sa tuwa. Pangitaon na to na hindi na diring balay nila. Sure ka. Nalagi to dili dapit to mga tanat ta. Hindi kay batan na niya kay para mag-spice For mga 4 months na magkapin. Purman sa tuwa. Gismil man gyud kay na. Uy, giina biya ka nga di ka magpailad anak niya. Mungutana ta dito ka. Mailad man gud ta ti kay mga gwapa ta ba mailad jud ta. Ikaw raman, sige pailad. Hindi ka gwapa. Ang kalami ko rambuson sa imo na. Uy, sige pailad ka ni mama. Tara. Dito tapit. Sir. Ano mangutana? Unsa man? Katong bagong na kuan ba nakapansin ka bagong ni puyo daw diri si Salome. Nagpuyo sa ning lugar. Oo, dito man sa unahan lang balay oh. Ang issue daw anak kay gipalayas biya na siya. Mo na katong babae nga bungoton. Oo, kato. Nandito sa unahan. Kaigat ba nimo animal ka? Mas igat mong gani Ang ipangita ko si Salome. Di ka mag-igat-igat ka diha. Gwapa mong gagkayo. Isa pangalan mo sir. Na, pangutali dito na lang dito, nangutara rin mo. Sige, salamat kaayo ha. Ito mong kahit ka. Sige. Igat. Asa may ko magmana? Pakita ko si Salome. Sa lumi. Nung tinato na siya kay sayang kayo. Tara na, salamat ha. Bye-bye. Una sa kadito ka ha. Uy. Ate, Tara na. una lang dito kay nako istorya ni sir. Ay, sa paruhon ko na imong Ginalang. Ayo! Ayo! Salome! Salome! Uy, ate portahan buko sa man. Naka dili? Dali. Gawas dira. Sa man. Mangingilag dai kang dako. Tawa. Utang ka wala kay utang sa imo ha. Wala kay utang sa kuha kani. Oh, ginumog-dumog ka mo, ginumog-dumog ko nimo. Oh. Kala chati. Ano man di pa sa mga anti mo, Sala bayan nimo, sala nimo dili sala nako. Sala mo kay ikaw yun Ikaw na wala ka bayad sa kuan sa boarding house tapos saya sala niya. How dare you? How dare you to kisa ka para maningil tigo sa din mo siya. Wala ka kaila? Ako anang igsuon. Ako anang igsuon. Igsuon? Ay di na mo tingala lang iso para mamugnaw. Oo. Gwapa. Ha? Agdi lang. Okay ra bariyas din naong. Ang importante karon bayaran ang utang nimo dito sa boarding house. 10,000. 10,000. Boarding house ninyo nga daghang kay tulo. Boarding house ninyo nga parado nga ni Doro. Oh, pero nakakuan ka. Nakabinipisyo ka ato, nakabinipisyo ka sa boarding house. Ya karon daghang tulo, yung daghang tulo ya barado ang mga kuan. Or bili ano mo. Ay dili ta kana abot ang barangay ani. Ikaw ato barangay? Kada lang kini ko kabalo ka kanimo iso, printa ang yuta ninyo. Wala kite, ayaw dito wala te. Printa nimo? Wala ko te. Wala, tubag ako. Wala lagi te. Oh, wala. Gusto ka, malanta ka. Sa likod. Ayaw na, di ko magpailad ninyo. Kay tungod ninyo ha, tungod ninyo. Basta tungod ninyo gyud. Wala kang kabalo. Kisa nakakuha sa inyong yuta. Oo, kinsa? Si GR dito. GR, ayaw dyan te. Giprinda niya na dito. Wala kay lang. May balang raga po na tapuhon kay pangitaon mo sayang titulo. Kay naman sa siya may gipagunit na, siya may gipagunit ako. Ikaw gina da ka na iso nimo. Awang naong ano. Sure ka mga milad ko. Imo pag iba-barter og kanang bulak-bulak kay kuno kuan. Oo, iba-barter pa nimo bulak kay para ino kanang bayad sa boarding house. Ingon ka. Magkabay tigil mo ka sa lingon oy. Ingon ka nga Moingon ka nga nakuha nimong naong. Pare-pare man mong naong. Oo. Nana po na yung pagsigpanaway. Nana po na yung masigpanaway nimo. Ayaw dadluha ha. Ayaw ko. Iba-barter kay mo bulak. Sa pagtuloy mo lakang. Grabe pa kay uy. Sige na ay nagkura ko bahala. Joke na imo. Oh, naong kaklaro ana oh, nay ka ang ulod. Ay. Balikan di ka ha. Balikan. Ya ra kay atuon ta si kuan. Si Minda. Moto ka na igsoon nimo, moto. Dito ka na igsoon nimo. Awang naong ana oh. Magsoon magjud mi. Ay, kasi magtinabangay, maigsuon ra. Mga kaparehas rag naong mo ray magtinabangay. Basta asa sa balay ni Minda. Sayo pag blue mo ra jud. Kana sunod dira balikan ako ni gani. Balikan mo ni. Pulis dai mo dampot ani. Pulis dai mo dampot ninyo. Halokon man ta ninyo pulis. Pulis dai mo dampot ninyo ha pulis na. Tara. Pulis dai mo dampot. Hawa naman diri. Block ninyo. Pulis dai mo dampot ninyo. Pulis dai mo dampot ninyo. Tama na ti. Uy, over na pud kay ka. Pulis dai mo dampot. Tama na. Tama na. Pulis dai mo dampot ninyo. Trespassing. Pagangkot ta mo ron. Pulis dai mo dampot ninyo. Over na pud kay ka. Over. Di pa kaulawang kanila dito. Isa pagkaulaw nimo. Sising, chocolate. Isa ka pagkaulaw dito. Sakit-sakitan ko nila dito sa balay. Isulong ka dito? Padalo na ganyan sa Catherine nun. Tayo na naman po ang ano. Pero sa kuwang karunungan na di matakauban.
Ay, utang. Mo galing no. Padulo lagi sila diri. So ako na palang sulungon. Na, mao jud kay wala to ipakaulawon ko nila dito. Ay so. Ikaw nakakita na ko lagaro gitigbas na ko tong duha ba. So isog silang duha. Isog jud kisa kada Kaya isog. nga nagbati naman po ng duha. Nakalaban mo na nagawin. Isugon sila. Igsuan? Isugon mga kulira. Tanawon ta na yung dugo ron. Talati, kaniti. Ako, kaniti. Ayaw na ikusikan kay ipaagi na rin iligan. Ipaagi na rin Manos ko, iligan. ti. Biusan mo ko ang ilan mo. Bisa ko Ano mo daon? Oh. Sa pagkano sa inaw di ka nawa? Gitang kabayan po ko niya, ti. Dito, hapit, di ko kaginawa. Ginawa ba yung dumog akong kuan kay wala ko. Pwes karon. Kaya ako. Himuha daw sa yakan. Pakita ko nga himuon ninyo. Kay makita ninyo. Makita ninyo ang katang. Uyok ko lagi agta, diriti. Oo. Kamo pa'y isog, kamo pa'y nanulong diri. Dahil lingkod sa mo. Dili. Bingkod. Basta diyan. Wala na nungin na panin. Hospitabol ko, lingkod. Lingkod, kay murag saka kayong dugo high blood kayo mo. Makalmahon sa tamo. Pabugna sa mo, pabugna mo. Pabugnaw mo, ha? Timing kay naka-on ang aircon dire. Wala. Pabugnaw sa Sabi ko ay pag inanda sa mo. Ay wala. Kani dili na ila ko sa mo igsoon dili manghilabot kay ila ko ani dili manghilabot. So, kinsa may naguna-una? O pagani mo kabalo sa tabo. Ikaw man naguna-una. Oh, isay isog ninyo diri ron. Ano sa deka? Lingkod to. Lingkod. Isa mo nya. Amoy na, lingkod. Dito Ang sama, Ang sa yung lingkod. giyaw ko sa yung gireklamo. Yung sama nimo ni. Yung pala, hampulan ako kuan. Nganong gihampulan Dawon? nimo? Nganong gihampulan nimo? Ano ka naman ka? Imong gibinuangan. Gitambalan nako kay nay sakit. Wala mo kay sakit. Sanang, nang sakit kita naon. Wow. Ikaw, sulong-sulong ka diri bago kang abot, sulong na ka. Tambalan sa mo dili mo naon. Sa bara mo na uwi kay kasatanan. Pagpakul mo, ti, si ati naman atong kalaban. Ikaw. Tambalan na Amerika kung hindi ka gipasakitan. Tingog diha. Tingog. Nakuan, isa kay mga galina. Ko anti. Isog kay mga galina. Mahapak. Basta Dali. magkagdiya. Tanawang tag makagawas mong buhig ron. Kani mong baba ni mo, gikuan na balay ka. Tara na. Sensitive kay kasatanan mo rin. Tala natin. Lain, hindi diri. Usay ingon dapat. Thank you. Tara na. Thank you. Ang pulis ang mudampo sa tuwa karon. Nakadisturbo mo na ako. Trespassing man yung libo. Pwede ba dala ng buti ka dito? Napakibatan, hawal pa diyan eh. Tala natin. Hindi ko. Walay sorry Ako dara. na yung pala ninyo. Ayaw na kakwate. Oh, hero. Bayan. Oh. Sige, sabdan ako. Manawag tag pulis. Manawag tag pulis. Walay signal diri sa Why signal kwarto. dere? Wala nga naputla. Naputlan man mo kuan wifi kay way bayan. Wala na yung signal. Sige. Mga pudya. Saman. Walay sorry dara. Hawal sa diya. Good, ikaw pag suri, ikaw yung batasan. Ano man suri ko niyo? Minda. Di ba Bago tong na babae itong kuan sundang no? O pakikuha sa guro ko itong nabali ng sundang. Kaya sa mo, uy, tagig kape, palingkuran mo. Palingkod sa mo. Palingkuran. Sorry ha, lang. Pag binutan, sunod Tala na. natin, tala natin. Sige na lang sila. Isog-isog ang buhanga mo, wa mo'y nahot! Ikaw te ba bin ako imo kung labanan ba mo di isog tay kay ka. Kung wala Sarong ka, uy. Wa kay diskarte sa away. Basta na gani nga nata sa ilang tugkaran. Di ko ta mo laban kay ato aga pong mani. Di pagkakuan mo Ano ni. ay? Diskarte Asa ka kabalo anak ti? ito sa Davao diskarte man na kaysa naman. Kung ikulong tayo dito, patyon ta, butang sa kabinet, wa tayo mahimo ka nata sa ilang tugkaran. Ay bright today ka te. Ay, gamita ilo. Uy, ginuti kami ni Ate. Diba? Buti ka sige. Ana pag nagis tukar ay ko paluiloy dan ko nung hay. Ay nagloy-loy na di ka to ganina. Alam So, nga. plastic man dito yung giingon. Giingon ganina. Kaya nga, hindi ko mahalo anang duha. Ako nang suklan ha. Oh, di kay ka. Di Tanak kay ang ka. dang. Tanak ang dangan. Agi tayo ito, nagpatyon ta, mamatay tayong duwang pangit. Te. Kasi gag-ano te. Hindi ko nagkainana. Kana natural lang daw ba? Gigamit ko na itong sa ano ko, sa bulibad ko nagpuyo. Hindi ano. Dapin sa katiute na inaagi ti. Agi lang yan. Apa ha? Bintano, padayon ta. Wala man. Balis. Manimalos jud ta Ilag yung mayroon niya? Ismail? Jismil kapin. Padampot ta na ugma. Bani ko ha? Wala man. Padampot ta na. Kana si Waray kay kuan magagi. Gana man Oh, ibulaw. gan atong nabaga. Anti-bullying. Kasuhan ta nag-anti-bullying. Bullying. Bullying. Ko ni mo mga inaanat. Bullying. Anti-bullying. Bullying. Bullying kana. Bullying. Cyber kuan, cyber and bullying. Basta sa cyber ha. Tara, kabalo ka natin mga lolo na may nanati. Kabalo lagi ko sa diretsoon na lang nato og pulis. Para ko sa imong pinpas sa ako magagawas pa. Diretso na nato og pulis. Ito na to. Para dampot diretso ba kay na ako man to dito ilat kuan para maisa na lang sila dampot. Sige. Pero 24 hours man ang mga pulis, no? 23 ra pero hapit naman ro. Tara. Over po ng 23. Sige, tara. Hi
Hi, we are the biggest good vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Werai, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the biggest good vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.